Konnichiwa minasan, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay, nining lisod na atong i-conjugate ang usa ka ku-ending nga verb, ang kaku o musuwat sa kagatos nga lain-laing verb conjugation nga ato nang natuki sa atong mga miaging leksyon o gamit kaes pang adlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa kaku, maka-conjugate na ka og bisag unsang ku-ending verb. Tungod kay ang leksyon dako, ako kining gibuak sa upat ka parte ug niining ika-upat nga parte atong conjugaton ang kaku sugod sa numero 76 haska kagatos. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa kagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimong gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lisona mosuma total niining mga konjugasyona pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka ku-ending verb, kaku, musuwat. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form nga kaku, te form kaite, conjunctive form kaki, ang plain negative non-past form kakanay, ug ang plain past form kaita. Niining puntoha, dapat kamao na ka mo conjugate ani nila sa bisag unsang ku-ending verb. Kini ang mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una paagis pag-review sa leksyon 27. Nining bidyuha atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation, numero 76 hangtod ika-us kagatos, ug kini molangkob sa passive tense, buhaton, causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense mapugos og buhat, pag-ekspresar og asa kutob mo buhat, mubuhat sama ni o sama sa, intensyon, personal nga obserbasyon ug chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na, mubuhat daan, mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat og muhunong, mutiwas og buhat, mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat, og di matiwas og buhat. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y apostrophe Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. 76 bang, ang passive tense, buhaton. Ang formula kay para sa mga last hiragana changing verbs sama sa kaku kay ang last hiragana usbon ngadto sa A series. Busa ang ku mahimong ka, unya kabitan og reru. Ato kining gitun-an sa leksyon 79. Gisuwat, kakareru, kakareru. Kanang isiha gisuwat ni Miss Kimura. Sono essay wa Kimura-san ni kakaremashita. Sono essay wa Kimura-san ni kakaremashita. 77 bang, ang causative tense, pabuhaton. Ang formula para sa mga last hiragana changing verbs kay ang katapos ang hiragana usbon gihapon ngadto sa A series ug kabitan og zero. Leksyon 80 kini. Pasuwaton, kakaseru, kakaseru. Hangtod mahuman og tuki ang data, ang professor kay di kapasuaton sa scientific paper. Kyouji wa data bunseki ga owaru made kimi ni ronbun wo kakasemasen. Kyouji wa data bunseki ga owaru made kimi ni ronbun wo kakasemasen. 78 bang, causative passive tense, mapugos og buhat. Ang formula para sa mga last hiragana changing verbs kay ang katapusang hiragana usbon gihapon ngadto sa A series unya kabitan og serareru. Leksyon 81. Mapugos og suwat. Kakaserareru, kakaserareru. Napugos kog suwat og kanji sa akong maestra. Watashi wa sensei ni kanji de kakaseraremashita. Watashi wa sensei ni kanji de kakaseraremashita. 79 bang, asa hangtod bubuhat.
Ang formula kay full conjugation sa verb plus hodo. Leksyon 84. Hangtod sa mosuwat. Kakuhodo. Kakuhodo. Sayon kayo ni suwat to ning kanjiha nga hasta bisag kinsa makasuwat niini. Kono kanji wa dare demo kakeru hodo kakiyasui desu. Kono kanji wa dare demo kakeru hodo kakiyasui desu. 80 bang, mubuhat sama ni o mubuhat sama sa. Ang formula kay plain form sa verb plus tori ni. Leksyon 85. Musuwat sama ni o musuwat sama sa. Kakutori ni. Kakutori ni. Palihog suwat sama sa akong pagsuwat. Watashi ga kaita tori ni kaite kudasai. Watashi ga kaita tori ni kaite kudasai. 81 bang, intensyon, balak o tumong nga mubuhat. Ang formula kay rule form o dictionary form sa verb plus tsumori. Rutsumori. Leksyon 86. Tumong nga musuwat. Kakutsumori. Kakutsumori. Tumong nako nga musuwat sa akong diary matag adlaw. Mainichi nikki wo kakutsumori desu. Mainichi nikki wo kakutsumori desu. 82 bang, why intensyon o why tumong. Ang formula kay nai form sa verb plus tsumori. Nai tsumori. Leksyon 86. Why intensyon musuwat? Kakanai tsumori. Kakanai tsumori. Wa ko intensyon nga musuwat sa romaji sud sa klase. Kyoshitsu de romaji o kakanai tsumori desu. Kyoshitsu de romaji o kakanai tsumori desu. 83 bang, personal nga obserbasyon. Murag mubuhat. Makita kini sa imong mga mata o madunggan nimo sa tao mismo nga maoy iyang buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus so. Leksyon 81 kini. Mura siyag musuwat. Kakiso. Kakiso. Si Mayumi murag musuwat og diary. Mayumi-chan wa nikki o kakiso desu. Mayumi-chan wa nikki o kakiso desu. 84 bang, chismis o hungihong. Nadunggan nako nga mubuhat kuno. Ang formula kay full conjugation sa verb plus so. Leksyon 87 kini. Nakadungog ko nga musuwat siya. Kakuso. Kakuso. Nakadungog ko nga si Mayumi nagsuwat og diary. Mayumi-chan wa nikki o kaiteiru so desu. Mayumi-chan wa nikki o kaiteiru so desu. 85 bang, personal nga obserbasyon o ka-chismis o hungihong. Asa ani? Way klaro. Ang formula kay full conjugation sa verb plus rashi. Leksyon 88. Murag o nakadungog ko nga musuwat. Kakurashi. Kakurashi. Murag o nakadungog ko nga si Mayumi nagsuwat og diary. Mayumi-chan wa nikki o kaiteiru rashi desu. Mayumi-chan wa nikki o kaiteiru rashi desu. 86 bang, personal nga obserbasyon o ka-chismis o hungihong, way klaro apan colloquial style kini, bali dili kaayo formal. Ang formula kay full conjugation sa verb plus mitai. Leksyon 88 gihapon. Murag o nakadungog ko nga musuwat. Kakumitai. Kakumitai. Murag o nakadungog ko nga si Mayumi nagsuwat og diary. Mayumi-chan wa nikki o kaiteiru mitai desu. Mayumi-chan wa nikki o kaiteiru mitai desu. 87 bang, aron mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus yoni. Leksyon 88 gihapon. Aron musuwat. Kakuyoni. Kakuyoni. Aron ang bata di musuwat sa bongbong, amo siyang tagaan og daghang papel. Kodomo ga kabe ni kakanai yoni kodomo ni kami o takusan yarimasu. Kodomo ga kabe ni kakanai yoni kodomo ni kami o takusan yarimasu. 88 bang, nabuhat na. Ang formula kay te form sa verb plus ang auxiliary verb nga aru. Bali, te aru. Leksyon 89.
nasuwat na. Kaiteru. Kaiteru. Ang set meal karong adlaw nakasuwat sa menu. Kyou no teishoku wa menu ni kaite arimasu. Kyou no teishoku wa menu ni kaite arimasu. 89 bang, mubuhat daan. Ang formula kay te form sa verb plus auxiliary verb nga oku. Te oku. Leksyon 90. Musuwat daan. Kaite oku. Kaite oku. Palihog isuwat na daan ang mga imbitasyon sa party. Party no shoutai jou o kaite oite kudasai. Party no shoutai jou o kaite oite kudasai. 90 bang, mubuhat paingon nako. Kining paglihok kay pwede pod mo pasabot og pagbuhat sukad pa kaniadto hangtod sa karon. Ang formula kay te form sa verb plus auxiliary verb nga kuru. Te kuru. Leksyon 91. Musuwat sukad pa sa una hangtod karon. Kaite kuru. Kaite kuru. Nagsuwat siya ng nobilaha sukad pa duha ka tuig na milabay. Kare wa sono shousetsu wo 2年間で書いてきました。彼はその小説を2年間で書いてきました。91bang, mubuhat palayo nako. Pwede po nimo pasabot og pagbuhat gikan karon hangtod ugma damha. Ang formula kay te form sa verb plus auxiliary verb iku. Te iku. Leksyon 91. Musuwat sukad karon. Kaite iku. Kaite iku. Naghuna-huna ko nga gusto ko nga musuwat pag mas daghang mubo ang istorya sukad karon. Kore kara mo taksan no tanpen shousetsu o kaite ikitai to omou. Kore kara mo taksan no tanpen shousetsu o kaite ikitai to omou. 92 bang, why buhat-buhat? Variation numero 1. Ang formula kay ang nai sa nai form sa verb mahimong zuni. Leksyon 92. Why suwat-suwat? Kakazuni. Kakazuni. Nakagraduate siya bisag why suwat-suwat og thesis. Kanojo wa ronbun o kakazuni sotsugyo dekimashita. Kanojo wa ronbun o kakazuni sotsugyo dekimashita. 93 bang, why buhat-buhat? Gihapon, variation numero 2. Ang formula kay pagdungag og de sa nai form sa verb aron mobuhat sa negative te form nga naide. Leksyon 92. Why suwat-suwat? Kakanaide. Kakanaide. May graduar siya nga why suwat-suwat og thesis. Kanojo wa ronbun o kakanaide sotsugyo shimashita. Kanojo wa ronbun o kakanaide sotsugyo shimashita. 94 bang, musugod og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb hajimeru. Leksyon 93. Musugod og suwat. Kaki hajimeru. Kaki hajimeru. Sa di pa ka musugod og suwat sa imong essay, mas maayo kung maghimo una kag outline. Essay o kaki hajimeru mai ni outline o tsukutta hou ga ii desu. Essay o kaki hajimeru mai ni outline o tsukutta hou ga ii desu. 95 bang, mukalit og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga dasu. Leksyon 93. Mukalit og suwat. Kakidasu. Kakidasu. Pag-ingon sa maestra nga akong papason ang blackboard, ang tanan mikalit lang dayon og suwat sa ilang mga notebook. Sensei ga kokuba no kesu yo to ittara minna ga totsuzen note ni kakidashita. Sensei ga kokuba no kesu yo to ittara minna ga totsuzen note ni kakidashita. 96 bang, mubuhat og mohunong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb kakeru. Leksyon 93. Musuwat og mohunong. Kaki kakeru. Kaki kakeru. Gusto kong ipakita nimo ang akong nasugdan og suwat nga script. Bali ang script nasugdan og suwat apan wa pa natiwas. Watashi no kaki kaketa daihon mo
あなたに見せたいです。私の書きかけた台本をあなたに見せたいです。97 bang, motiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga owaru. Leksyon 93 gihapon. Motiwas og suwat, kaki owaru. Kaki owaru. Pag humani mog suwat sa eksamen, pwede na ka mauli. Shiken no kaki owattara kaite mo ii desu. Shiken no kaki owattara kaite mo ii desu. 98 bang, mubuhat og usab. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga naosu. Leksyon 94. Muusab og suwat. Kakinaosu. Kakinaosu. Tungod kay sayop ang spelling, usbon tag suwat. Spell ga machigatta no de kakinaoshimashou. Spell ga machigatta no de kakinaoshimashou. 99 bang, hingpit nga buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga kiru. Leksyon 110. Hingpit nga musuwat. Kakikiru. Kakikiru. Sorry ha, musayo kog uli. Kinahanglan kong tiwason og suwat ang essay. Ang nuwan sa kiru kay kontra gusto nimong buhaton. Saki ni kaite gomen ne. Ano baka na essay o kakikira na kya. Saki ni kaite gomen ne. Ano baka na essay o kakikira na kya. 100 bang, di makatiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kirenai. Leksyon 110. Di makahurot og suwat. Kakikirenai. Kakikirenai. Nag-viral ang akong Instagram ug di na ko matog suwat og tubag ang tanang tao. Boku no Insta ga viral ni natte minna eno henshin wa kakikirenai. Boku no Insta ga viral ni natte minna eno henshin wa kakikirenai. Sumahon ta ang katapusang 25 nga conjugation nga atong gituki nining video ha. Ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat. Pag-ekspresar og asa kutob mobuhat. Mobuhat sama ni o sama sa. Intensyon. Personal nga obserbasyon og chismis og ang ilang mga kombinasyon. Aron mobuhat. Nabuhat na. Mobuhat daan. Mobuhat patubang diri og mobuhat palayo gikan diri. Waay buhat-buhat. Musugod og buhat. Mukalit og buhat. Mubuhat unya mohunong og buhat. Mutiwas og buhat. Mubuhat og usab. Hingpit nga mubuhat og di makatiwas og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw o pagtan-aw ning ako mga training videos. Ang akong video series giplano para ligo ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.